Panglao Bohol. Ega, na Miss Piras mi, di sa convent. Si Bibi ningit, oh. Tura dito. Nara dito. Nalabihan na to. La munisipyo? Nalabihan na to. Natura itong na mga itong merkado. Di pa mabot merkado di ay. Ang unsa ni kalderita kanang kanding. Kailan na likers? Niabot na po 500 kape. Ay, likers? Kanang kuan, subscriber? Hinay-hinay ba? Hi, Bibi! Namiss na si Bibi sa Panglao. O, namiss Piras di ay, dili pista. Ugma pa ang pista. Sumpa ang pista. Namiss Piras mi, gamay rag bisita. Sa? Gabi ko, kung di siya rin buwan, mga buko ani. Mabog Jod. Mga may mamoy-poy pa naman ko. Ay, nalang ko, okay. Pero lang, inom gamay pa. Hoy, Moni, ganahan ni. Pwede rin manabutangan ng Shop, buwan, may truso sa una, katunikro. Alun ka, butangan yung buke. Moni, ganahan ni. Bisya ko ni Bisya ko truso sa una. Kato ni. Sa chili man. Pero, na lain ako no niya hanggang ganahan ron. Saman. Bawon sana ingon si Father Mendes. Naglaman na siya. Naradway na siya. Basta imo nga ako lang sa cold. Ito, butangan ka pa part. Unya ka na. Ise! Bugnaw, bitaw. Huy! Ise! Lumusunan to. Se, dara si O. Bibi, ayaw nakasaban ka, Father. Guys, papadoy o. Bi. Ay, kunin sa kulang ko alit kay. Kay, ano, Stoy di ano hala mas light gud jud karon. Hala sige. Mas light gud jud karon. Hala ka diha. Uy, nunoy kay magbong kadto. Ginoo ko. Asa man ka? Okay, bugat man gabi. Uy, bugat ako bibi. Uy, nara o hala na simbahan di o. Na musuroy ta to be. Musuroy ka to. Bahan sa Panglao guys, pero narami sa kilid, wala mi sa atubangan kay dara man ang convent nila sa kilid. Diyan nara dito ang kana plaza na diha guys, kani eskwelahan nga academy. Dara. Naay cross. Unja na tamad to. Unya ra tamad to kay mo kita pa part. Na flowers na gilahang tanawa guys karaan na kadyoag kuan kanang haligi yung mga karaan ano man o naog na mapakog ka unya na huy kay la be ano be makasakan ayaw labti kay makasain tao ka anabi oy. Oh. Dali na. Uy, dili man. Lagi-lagi mo ingon ta ni kuan. Alibe. Ha? Magaw. Hala. Magaw nga. Parehas atong abi no. Magaw mo siya. No. Na naikaraan nga lingkuranan guys so. Na mga karaan. Tungtungan ni Bibi kay karaan man pud gilang convent na na karaan na karaan nagilahang lingkuranan kay silahang pultahan dara guys dara chill karaan kayo dara di ay lalala naman siya dito na karaan nga
Clock. Na, ilalala. Ilalala ko na yung si Bibi. Butang, uy, bugat kay ka. Bugat. Agay, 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 agay. Na, alam, magbong si Bibi. Alam ka ba, Bibi? Naog, be, bugat ka, ka, Bi, oy. Ano kay vlog? Basin, gi, kuan dayon, gi, kanang, Si BG. ikuan, kanang, Ako naman si Bikimpi at ko. kana day? Kana dili des si Papard na anak. Ano na ka wala niya. Uy. Diri. Gaduwa ang bibi. Iti. Gaduwa ang bibi nako guys. Oh. Dua ya, red horse. Si Moana. Ang bibi nga Moana. Dam taga di sa umudam. Taga Tagbilaran ra. Sa Bool. Garcia. Dili. Pero pabon mo niya abo? Karo pa kay. Ganina lalagay. Ani ko mani mato. Hi guys. Di pa mi gihapon sa Tanglaw Bohol. Kay na Miss Piras mo nilahang ko ana ni ilahang garahi. Ilang garahi sa mga priest. Oh, unsya na taagi diha niya. Kani ang ilahang kuan guys. Kadtong hagdanan mo na ilahang adong sa convent nila taas. Murag ano classroom. Oh, kuan man na kanang murabag pareha sa Bool ba nga na atong kuan second floor ba ni lahang kuan nila ha parish hall nila at namitinganan kani mo nilang mga kuan mga paskin. Paskin. Ya ito wag lagi kay Toton Kende. Di siya kamo. Dili agi siuna siya kay kasab-an jud kasi. Ilahang kuan ng parish office. Na. Dakpan. Kuan pareha sa tuwa binsin siya nilahas. Unsay ngan sa lahadoy? Nabitaw na Agustinian nato kay Vincentian. Ha? Oo, naslay water. Unsa na ilang tubig be? Dili oy nganong di ko daan namatay nga na lahi man ang atua. Good morning. Ako po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys sa August 28 Sunday, gikat ko yung simba guys. Unja karon guys. Nako ipakita ninyo guys. Nawa guys, nako ipakita ninyo. Lami capture ni guys. Taran dara guys, kung gingon ninyo guys. Alimango guys. Nakuha gabi is akong bana guys. Alimango na buhi pa guys. Na guys. Na buhi ba kayo guys? Dako kayo alimango ha guys oh. Kuha dyan ni gabi guys. Bawon sa ni pagluto guys. Nagyang paak halag. Paak naganga. Hala. Nawa guys. Adlo kay ko.
Mapakanta. Sige guys, kay mutana sa ko sa bana guys kung saan ni pagluto. Saan ni. Sige guys. Bye. Di ara guys, luto nang ang alimango. Lami kayo ni siya guys. Unja guys, ako rang bana ni nagkuan guys, kaluto kay dam ko gibuhat, nanghinlo ko sa kwarto namo. Unja. Muna siya guys na kuha pa kayo porma. Nya guys, ready na naisudan.